Para. Didalaunan. Pengka. Didalaunan, di na may kantula. Dinak mabiyahe kulop na, magarahin ako. Badaw. Deski na ka na. Oh. Dinak mabiyahe. Eh, magarahin ako, anong oras na ni kulop na. Sige. Sige, sige. Pengka. Baik ka pa ya, biyahe. Pengka. Saan na ko, tabok. Tara, matag. 2,000. O, tara. Dasmil. Tara. Tara, dali. Ano niya nila na yan? Sige, isa ka na lang. Sus, kita trabaho, good man. Magarahin na ka sa ko. Sige, sa mga Magarahin na ka na kunta. Pinistit nga driver, nagpasakay man lagi. Pinistit, nasa rin nga magarahin na hiya. Sus, kawari klaro, gabay muli.